Mayong buntag mga taga Mindanao, taga Bohol. Good morning ninyo diha. Mayong buntag, good morning. Good morning, good morning. Hatag taog special para sa mga followers sa Mindanao, Negros, Bohol, Cebu, tanan mga kahigalaan, mga kaigsuunan sa mga naglantaw diha karon. Sige mga higala, sama ni. Pakilantaw lang ha. Atong ihatag para sa mga special ni taga usa ka buok. Na akong South Cebu karon mga higala. Good morning tang, happy Sunday tang, God bless you. Good morning Ma'am Jennifer Yu Barabat, mayong buntag nimo diha sa Cebu nga. Shout out tang from Bukidnon. Shout out Ma'am Julieta Licotranas Dunia, good morning. Ma'am kisam ni dara mga higala. Good morning mga taga Konsolasyon. Konsolasyon. Na akog Mandawi ugma. Na ako Guadalupe ugma. Na ako Konsolasyon ugma. Sige mga kahigalaan. Good morning sa tanan, no?
anak kog NGCP ugma. Sa Fuda sa Guadalupe. Tadiya karon mga pinangga ayaw mo og sa tanan, no? Ikalubaton man day ko. Pang STL Visayas mga higala 879 unya pang STL Mindanao 867. Salamat kalubaton ko.